Kaya sila guys, kanang mga followers chay. Salamat kazo. Na? Oh, nagatanaw sila sa akong vlog guys oh. Oh, gatanaw sila sa akong vlog. Salamat ninyo guys. Lami ang banana meat. Oh, lami lagi ang banana meat guys. So mamalit na mo. Diya shout out ko na sige katawo, taga Mindanao na oh. Oh, taga Mindanao. Salamat ito be. Love you, love you. Diyan ang kumata primero, diyan sa buhay ng mundo. Kanya, ang atong ipag-reply ito, 20 pesos pa. Kanya, bakit? Di na makita ang puti-ubos sa daghan. Kanya, wala tayo klaro na... Grabe nagkagugo to. Once again, ladies and gentlemen, tagapasipang bata, Shia Kiyofito, tawag ng tanghalan grand finalist. Gusto mo yung nakuha? Nasaan ko din? Akin. Go. Wala na yung pagkaon. Okay. Simot pati bukog. Guys, anniversary lagi 12 anniversary ang naghanap pagkaon. Agamong paklans ni Papa Edi nga kuha na mo na lang magidala dari. Kay ero magban-ban namin si Nicole kasi Nicole di man man to kay mauwaw man. A few moments later. Nakita guys ga kuha ko dari og talong. Ito isa gul sa atong utan. Ano guys, natong kuha nakaluto na tag-inunan. Ang banalamit, kanina lamang bagyo beans. Ay, hindi sa bagyo beans. Sayuti. Kay daghang nga mga bata dali mo kuha rin sayuti. So diyan na guys, sa gatong utan. Lagi lang mga pagkaon gabi, puro karning baboy. Kami man, utan naman ang lami ka dun sa utana guys. Ano sa tanglad oh. So kuha na to ng tanglad dun sa og. So diyan na guys itong kuhanis dyan guys, kanton. Inununan guys. Nya utan. Pansit. Banana-meat. Kaya sila guys, kanang mga followers chay. Salamat kazo. Na? Oh, nagatanaw sila sa akong vlog guys oh. Oh, gatanaw sila sa akong vlog. Salamat ninyo guys. Lami ang banana meat. Oh, lami lagi ang banana meat guys. So mamalit na mo. Diya shout out ko na sige katawo, taga Mindanao na oh. Oh, taga Mindanao. Salamat ito be. Love you, love you. Banana meat, ma'am guwapa. Damit tayo. Thank you. Labi na kani siya oh, guwapa kayo. Buyag. Wala Buyag. Kasi awa na nana ni apam. Nakaihatag apa magdawat ra ba ko? Lami liwat na mo ba? Liwat na mo. Nya salamat. I love you. Ini pa ako napugsit ba? Pa ako bupugsit ba? Kada pa ako pugsit. Pugsit ko no. Salamat. Thank you. Salamat. Love you. Nakabidyo na to guys sa kasada kay aran nang kuan karang init na kadto to. Ala city pa lang init na. Diyan nahuro tagatang paninda guys, may gagmay na naman nabilin so amo na naman siyang sudaan paniud to. Ang dabis jud ka sudaan guys kanang utan, nahurot jud daghang utan. Jadi na tanghalin dia di naman nato iphon. Madung hapon so na po ko sa garden. So nagharvest ko dani ang ampalayang bitin.
Diya ganiha guys, nahurot agang paninda. Agang paninda ganiha, pansit. Kadto sa yuto nga ibutang ginaling o utan Bisaya kay malagi na party dari sa kuan dari anniversary sa Wilshire Quatsing dari 12 years anniversary diya. Mo nang ako nagluto ka daghan so karon magluto ko para ug kay Bernice man kanang sa gula nagampalaya bitin kanang unggos. Diya guys, kanang salamat di kadyo sa tanan-tanan. Salamat kadyo ni Ma'am Bisminda. Salamat sa tanang mga viewers. Salamat kadyo. Kanang di ko magsawa og para salamat ninyo kay og wa pug ko karon dani sa YouTube. Diya, salamat kadyo. Diya mo lagi to guys kanang na may sobra nga banana meat lagi ganiha kay andaghana kadyo ko gibuhat. Murag 100 kapin. Diya tag 20 man to usa kay dagko man. So wala namin nakapag-video gin sa pagluto guys kung malagi na alanganin kung mata ganiha alas 4 na ko nakamata kay gabi lagi na i-disco dari kanang tugtog at takado katog. Mo to ang gisuroy aguban guys dito sa kuan briefing. Diyan nahurot ra pud. Diyan sunod adlaw guys di na ta mamalit og mga kuan kanang lugbati kana naman ko lugbati dari gitanom dia. Mga ko lugbati. Diyan katong mga gipangharusan ng lugbati harap pud tong ipangpusor dari karon. Diri na tam harvest og pagkuha og galabati. Nicole guys, ready na ni dyan ni hiwa ning kuan. Ampalaya nga bitin. Diya maghimuwa na ni daan ni among munggos kay Friday lagi ugma. Diya nakoy gamay nga baboy para adobo. Guys, medyo hapon guys kanang ang hapon gabi na di ay. So ga prepare ko diri og para na pud tulog ba. Agi na may sounds. Isip ka lagi dari guys kay sounds. So adobong sitaw ni guys. Diya guys kada gabi mag pagud mi kanang mag ready mi para inagkaugma dito na laman mi og kuan ba luto. So ka mga luto og ba nga pang Friday. Munggos, adobong bato. Diya naman di usay nga mangita lagi sila nga karni-karni lagi. Basketball guys. Sid lagi ka dari mag vlog o kuan kay hapit na lagi pista po dari sa mga. Yan mo lagi to guys kanang anniversary lagi sa kuan naghanag amo sudan ron wa mo pug mukaos baboy lagi kay kuan. Tukar niya tehang hyper. Diya guys, ugma Sabado si Cristeli muuli kay sadaw siya. Diya daghang kadtong salamat sa mga namalit kay malagi to. Niabot ko dadto grasadag panuroy kay daghan na mga kadto ko gihimo nga kuan guys kanang banana meat. Diya kay mga nanay kay wa naman mangnaog sila kay na naman sila mga sudan. Ang mga suki guys kanang mga mama sa mga estudyante. Diyan sa tawd ko ni si diha og ni Ma'am ID Birano nga si palit sa sudan. Tanaw man na sila sa vlog guys. Diyan malito na abtan na sila dito na sila vlog. Tung hanggi vlog hapon bitaw nga si ate nga Louie Kazoy nga na bitaw guys nga depress. Kay ma-depress man jud ta kanang nabinagdaghan ka jud ta problema. Ako guys nakaagi na ko ingana sa una hapit na pug kuma nakaulakaw sa krasada. Pero arang gisampit sa Ginoo. Arang giampo pero tinga ako ni siya guys kay kuan nagdadaha sa grocery. Nas tiyang bag jadi lagi na ipalabog diyan sinina nga perting hugawa. Diyan amo nito mangita mig amo gisundan na po ni Papa Idi wala man ko video. Amo nang gipa ngita lang yun ako kanang di lagi sa mabasa nga maglakaw-lakaw siya. Wala po yung mapalitan dito sa uslob nga to mga ringkot nga na. Basta kanang naluoy ko. Naagihan na mas idi nga dito sa Papa Idi sa kuan kanang nailo nga grabe na siyang ka anong bitong
lugar bitaw nga grabing ka hadlok. Hadlok nga na lugar ba nga way bahay nga na. Masimba ko siya ma. Halagi na siya padaplin lang sa sige. Jadi ba lagi kahibaw sa asa lagi siya kay sa ilahang lugar. Bisit ka doon yung kuhan guys kanang depress bitaw. Kaya kadalasan man doon na sa depress problema doon sa financial. Hindi nila masurvive nila kay kanang kulatahan og bana nga na mo kailangan sige kulatahan og bana nya depress siya. Kuan guys kay nang gihimuan daan ni kuan munggos kay magmunggos man ko uma. So di na ta maka-vlog kun guys kana nagsugod na tugtog. Maglagubo na pud gabi guys, grabe naglagubo og tugtog. Shout out ko diyan sa Blanton diyan sa Liti. Diya Ma'am Bitani, shout out. Salamat kago. Ma'am Idina Kanyiti. Diya shout out din ko sa kuan nga lang na nakailan ni Papa Edi dito sa briefing. Dito sa Willy Shark ba? Maripi ko nga na to. Ya, kuan naka-ready na si Nicole sa palayang bitin kay mag-try tag buligsa na guys. Sunod na mo kuy upo ladto para ka maka sibra ta ba. Kaya ang among plano dahil ni sahang mga kita dani guys, kuan among ipalit og ano black. So mga sunod semana mag order na ko og kuan guys, ano black. I-stock lang na mo mga ano black ba among pa maning ipa-estimate. So ipa-estimate pa ni Ma'am Bisminda kay pilay ma gasto sa ano black. Naga-Domingo hapon na sang ipa-estimate pa ari untong mag-estimate. Unja sunod semana mag-order na ko og hanu black para may nahinay naghanu black og stock ba para di mawa natong kwarta guys kanang di magamit sa lain. Kay mao ni among purpose sa akong pagpaninda guys kanang mag pahimuan na mo ni og saraduhan among kusina. Unja pabintawan na anig duha dari unja sa dari sa tubangan. Para ma-close siya ba kay kuan. Nice ba dyan ang natay close nga kusina. So kung anay plano na mo mapoy plano po ni Ma'am Bisminda nga malaki patiwas din dyan niya upuan. Patiwas niya niya among kusina. Diya ang kita sa kasimana mapoy akong i-order hinahinay og ano black. Ang ipinahinay po na ako deliver dari aroma kuan na dyan ba kada simana. Diya ang uban na ning kuan guys mabawasan man din na mo kay allowance ni Cristel kada adlaw dito jang kaon. Diya happy birthday day ni Mama Julie. Birthday day ni Mama Julie karon. Diya happy birthday sa tanan mga nag-birthday ko ana guys kanang hanggang mata mura na sa dagan na di man makita kay ngit naman. Basta nay magngani ko labi na ka ng mamata ko alas 12 hindi na ako makatugog balik kung bangon na laman ko. Jawas ako nagbiko kay sa once sa kasimana mga kaduhar ako magbiko di ko kada adlaw magbiko kay ang biko guys hustle ka doon asya dili lalim buhaton kudkud pa kag lubi magkaraw pa ka sa latik manang kuan sa di lalim mag kuan biko. Diya Sabado pagkuan ko kanang may natamis na saging og kay na magpamirindag mga mintanis namon to ni-order na ko si Ate Ivy. Kuan na siya katong ang sabab ito nga saging guys na nagtugtog na guys diya duwa na tayo intro sa mga vlog ron kay malagi na ka ng
Ibawa na mo sa hang trabaho dari ngayon ni. Ja ang schedule jud ani guys kanang Sabado duty ko na to sa amo. Kay dapat kali ang duty diha sa amo. So sa kasimana katulo. Pero ang ginan nga duty ra ko full holiday inagka Sabado. Humanahaw ka ng luto og kuan. Dali naman lutuan ang kuan guys kanang minatamis. Siguro man ninyo nang punuan butang kasukal. Yeah guys. See you in my next vlog. Love you ug amping ug amputan tanan guys.